Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. Karon maghisgot kita sa mga pagkaon kung unsay angay dili kanon. So, what not to eat. Kini nga listahan gihatag kini sa doktor nga espesyalista, a surgeon. Iya kong gitagag listahan kung unsay angay nga dili nako kanon. Aron dili mugara ang akong kabuhi, no? Ang akong acid reflux, ang GERD. So, mga GERD sufferer, kabuhi sufferer, ug mga acid reflux sufferer, this is for you, for us. Life of a PWD, senior citizen, and single since birth. So, niya kita karon outdoor, no? Niya kita sa beach. Muna nga puro green ang inyong nakita. And so, ang una nga dili nato kanon mao kanang shellfish. Shellfish unsa man kana, pasayan, lukon, banagan, kasag, kampay, lambay, kuratsa. So, mga kinhason, dili kana muna na number one nga gidili, no? Dili ka kita mukaon ni anak labi na ng aligi. Aligi kay ngano maka-trigger sa hypertension, kaning allergy uban, no? So, nganong dili po na ipakaon because ang atong digestive tract luya, dili makakaya og digest ni ana. So, dili po tanan because lain ang chemistry sa tawo, ang chemistry sa lawas, no? So, usually mao kana siya, no, apil. Number 2, whole wheat bread, kanang mga pan di munggo, pan di leche, pan di coco, pan di libro, pandi tanan nga pandi, oh, mga pandesal, mga sliced bread. So ingon ana, no, ngano uban ana nga timpla daghanon og yeast aron kusog mutubo. So ang yeast mo ay makapahapdo sa atong kuto-kuto. So mao kana mo menor kita dihang dapitan. Another thing nga ginadili, although depende kana sa tawo, pero pag may GERD, kabuhi or acid reflux, bawal ang cheese, kanang keso. Before, sa wala pa ko'y kabuhi, kanang keso, muro rin ginaghabi na ako. Ako rin ginang kanon, kaya rin ako na, pero karon dili na, no? Dili na. Musakang akong pressure, no? Tungod sa akong tiyan, digestive tract. And then, ang ikaupat, kanang mga pagkaon nga kargado og food seasoning, no? Unsa man ang mga food seasoning, kanang patis, kanang mga tak kanang mga, ako maghingalan lang kung usa, Betsin. Mga branded man gud na. So mao kana, no, bawal kita diha, dili nato na siya patuyangan or daghanon, no. So anything nga food seasoning daghan diha nga mga baligya, pero bawal na siya. Ang ikalima mao kanang processed food, all kinds of processed food, labi na nang isagol bitaw nga mga sodium, potassium nitrate or kanang sodium mononitrate, no? Kanang ilamog bitaw mga salitre na siya, kanang ilamog sa mga chorizo, ilamog sa mga tocino, mga uban pa diha, no? Usually muna i-serve sa pamahaw, muna i-serve sa breakfast, no, kana siya. And then mao to siya. Mga processed food tanan, kanang canned goods, no? Kaya daghan na siya sodium, so dili maayo. And then another thing, kanang mga chichirya, kanang mga junk food, bawal pud ana, kay di pud mo angay ana ang atoang kabuhi, no? Di siya ganahan ana, dili ganahan ana ang atong digestive tract. And then lain pa nga gidili kanato, kanang all kinds of chocolates, mga tabliya, mga champurado, mga, di ba Jo, magkakabuhi po na, no, mga champurado. Yes, tita. Kanang mga chocolates, tanang klase sa chocolates, ma-imported, ma-exported, locally made, kana siya. Kanang mga binubod nga dunay tsokolate, bawal na siya. Pwede tingali, pero small amount only, gagmay lang yun. Kung naanad tagkaon sa usa ka binubod, 1/4 lang, tunga mini jojo.
Munang og dunay binubod, dunay biko, magtunga rami. Basta lang tambal sa lami, tambal sa nga na jo, tambal sa Kaibog. ibog. Oh. So bawal na siya. Ngano pod lain pa nga ginadili kanang mga tuno, kanang dunay tuno, kanang mga tinuno ang munggos, tinuno ang utan nga gibutangan og kanang lubi, kana bitang bulad nga dili asgad, labtingaw. Oh. Kana siya tanang klase sa tinunuan, mga binignit, mga biko, mga kamuting kahoy, kanang mga budbud, no? So hinay-hinay lang diha. And then another thing, kanang alcohol. Oh, kanang alcohol, ug mo inom man ganit tag white white wine, mga red wine, piliun na tutong non-alcohol, no? Non-alcohol kay mukutkot na siya sa tiyan sa tong kabuhi pod, no? So unsa pa lain nga ginadili kanang mga spicy, kanang daghang panakot, kanang mga hot, kanang mga halang, aslum, no? Sour, bawal na siya, no? So and then unsa pa lain nga dili pwede kanang tropical fruits. So what are the tropical fruits nga wala gi-prescribe nga kanon? All kinds of C, the vitamin C, mga citrus, mga orange, mga kalamansi, mga kahel, mga unsa pa uban diha, no? Mga buungon. Ang buungon is pwede ra siguro pero iluwa ang grain kanang iya ang apuya, iluwa na siya, dili pag kanon gyud, dili pag tunlon kay makaimpatso. Uinom na po din tag sodium bicarb. So daghan na tag imnunonon, no? So mga labana, mango, pineapple, guyaba niyo, grapes, strawberries, no? So akong giinan ang doktor, nahurot naman ni Doc, unsa may akong pwede kanon? Ingon siya nga kanang wala sa listahan. So nabalaw gyud kog pangita unsay na wala sa iyang listahan. May gani kay wala maapil ang avocado, watermelon, papaya, star apple, red apple ha, katong makopa, like ang purma o kanang iyang kapula, kana siya nga variety sa apple. Because ang uban nga mga apple, kanang mga pumon kay nga baligya, aslum na sa tiyan, no? Biktima gyud ko kanunay ana, except atong red apple nga makopa like ang kapula ug ang iyang feature, no? So mao lang na siya. And then pwede ang mura to, avocado, watermelon, star apple, o banana nga kusta or tundan o saba. Ayaw nang kadisnon kay aslum. Kana bitong atong nung agon kalagmitan kadisnon na siya. Ang acid ana perte kataas, no? So kung lakatan kadtong hilaw-hilaw nga lakatan, I mean kalabangaan, dili gyud hinog kay ang hinog aslum sad. Please remember kanang ketchup, banana ketchup ya na, no? Banana ketchup, so aslum. So ang pwede na to tundan, kusta, saba sa mga saging. Ang uban mga tudlog dato, mga sulay bagyo, pwede ra na kay murag di ra kay na kantong aslum, no? So ang mga root crops, kamote, sa ako ang bahin, kuha na siya, gas forming. Maglain akong ginawa ng kamote. Ambot lang ka ni Jo, kabuhiunon man po ni maglain imong ginawa ng kamote. Oo, tita. Ha? Maglain. Maglain po, no? Hasta kamuting kahoy. Oo. So, hastang kamuting kahoy. Kamote, kahoy. Ano dili ta magsuhag ang atong kabuhi. Joke ra bitaw na. Pasiaw pud ta oy kay seryosohon na to ning kinabuhi na wa gyud. Wa gyud ta. Kabuhi ray atong kuan. So, mo to ang mga pagkaon nga dili angay kanon sa mga taong kabuhiunon, naganto sa GERD, naganto sa acid reflux, no? So, self-control, self-discipline is the key to kaning a happy eating life. So, murag nahatag naman po nagawin ako ang what to eat, murag salain nga video, no? So, again, until here, salamat kaayo for your company.
Have a good and godly day, everyone, and please remember, Jesus loves you and me. Pray without ceasing. Live with the kabuhi, the GERD, the acid reflux, and be a friend to our balatian. Aron dili ta awayon, no? Just be friendly. So, mauna siya mga kapamilya nako, kabuhi overload ng mga membro sa organisasyon sa mga kabuhi blues. So, bye for now. Please remember to click the word subscribe and the bell button if you like the content of this vlog. Again, have a good and godly day, everyone, and bye-bye for now. Please remember, take good care of yourself. Lu Amor loves you so much. Bye-bye.